Mayong adlaw kaninyong tanan, sama sa gihapon kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Dako na akong kalipay nga miabot kami gabi o ganinang kadlawon o tugnaw na og jutay diri sa Canada. So bisan pa magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang atong manluluwas nga mo'y mutabang kanato karon. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak nga mao'y nagpakamatay kanamo, sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa among kasing-kasing. Nagaampo kami Ginoo nga hinaot punta nga ikaw nga among teacher karon. Hinaot punta nga kami mahibalo nga daghang mga tao nga anihon, daghang mga tao nga gustong mahibalo sa pulong sa Ginoo. Hinaot punta nga kami uban kanunay kanimo nga kami makauna-una unsay pinakaimportante sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen. Mga kaigsuunan, nagtuon kita sa usang semana may tungod sa kapitulo 10 o kapitulo 9. Ako sa tanaw na akong ang akong tablet diri murag nagbinuang og jutay. Okay. Basahon nato ang kapitulo 10. Kapitulo 10 nga sinulat ni Dr. Luke, ni Lucas kapitulo 10. Human ni ini, that is verse 1, versikulo 1. Unsa man ning giingon ni Jesus nga human ni ini? Human iyang gilekturan nga iyang gitudluan ang mga disipulo, kay ang mga disipulo god murag ang paglantaw nato nila nga sila mga santos, San Pablo, San Pedro. Apan adunay gyapon sila, pareha gyapon sila nato nga adunay ambisyon. Kini mga disipulo ambisyon nila nga sila mahimong sikat, sila mahimong leader sa gingharian sa Ginoo. Nag-away sila, naglalis kung kinsa gyud sa kanila. Mao nang gitudloan sila ni Jesus nga unless ang inyong prinsipyo, attitude sa kinabuhi nga panagiingon nga servanthood, leadership, kinahanglan maging servant ka. Sulugoon usa ka mahimong leader. Dili lang leader patas dili ka man gumusunod. So gikuha ni Jesus ang bata, mingon nga kining bata kung dili ang inyong attitude kiniaya dili para sa bata nga musunod, mutuo, nga dili mo takos sa akong gingharian. Paghuman usab, mingon po si Jesus dinhay tulo ka tawo nga gustong mo musunod ni Jesus. Apan mingon sila, apan musunod ko nimo, apan naapay akong himuon. And then paghuman usa pa ko nimo musunod. Wala malipay si Jesus nga naay musunod kaniya nga daghan pang mga alibis, daghan pang mga himuon, daghan pang isulti nga musunod ko nimo basta naa sa ko'y himuon. Mingon si Jesus nga kung kinsa to'y musunod ka nako, nga dili maglantaw-lantaw sa likod, kundi importansya, priority sa ang kinabuhi ang pagsunod kanako. So mao na giingon ni Jesus nga human ni ini. So nagpili si Jesus pag human itong lecture niya, nagpili ang Ginoo, miingon si Dr. Luke, nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo or 70. Unsa may ang leadership god ni Jesus, ang tulo ka buok, Peter, James, and John, mao pinakasunod niya paghuman katong mga disipulo niya. Pero naapod siya mga daghan nga sumusunod ni Jesus. So sa daghan nagpili siya 70 or 72. Gipadala niya sila sa tinguha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Kay kining panahon na si Jesus siging ga lecture, ga tudlo, ga ayog mga masakiton dito sa northern Israel. Karon may paubos na siya, may adto na siya paingon na siya sa Jerusalem nga iyang ihatag iyang kinabuhi.
So samtang moadto siya sa Jerusalem, daghang mga lungsod nga gusto niya siyang mag-sermon, magtudlo. Mao na nga kining 70 iyang gipauna aron sa pagpreparar sa dalan pariha ni Juan. So unsa may gisulti ni Jesus nganuman mingon siya kanila ang anihon daghan apan juta lang ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani ni ini. So nakita ni Jesus nga wala siya magsulti nga anihon ang humay o anihon ang mais. Dinhi sa among panahon ron diri sa Saskatchewan, Canada, sa among syudad, tig-anina daghang kayo mga tao nga importante nga maani gyud nila kay kung moabot ang snow, moabot ang tugnaw kayo, dili na mayong anihon ang quality sa crop ubos na kaayo. So nagdali sila. Mao po ni gikon ni Jesus, dili ni anihon kundi anihon ang tao nga dalhon sa gingharian niya. Mao nang nakita ni Jesus nga kadaghanan sa mga tao abisan karon kadaghanan sa mga tao dinhi, mga Kristiyanos, mga sumusunod ni Jesus. Pareha po nako, wala sila dili kayo importansya ang gisugo ni Jesus. Kami diri kadaghanan ang gihuna-una nga unsa may asa man ko magbakasyon, unsay palito nako nga sinina, unsay palito nako nga sapatos. Mupauli ko sa Pilipinas, unsa may akong dalhon. So daghang kayong mga gihuna-huna nga gihuna-una sa mga Kristiyanos, ikaw ug ako usab, nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-remind, nagpahinumdum nga adunay daghang mga tao nga anihon, nga dalhon dito sa langit. Nga mao'y usa ka importante nga himuon sa usa ka Kristiyanos nga mahimong sulugoon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang mga butang nato dinhi kanang mga material things nga atong dalhon or atong nahimo, dili na mulong tagdugay. Mulong tagdugay ang pag-alagad sa Ginoo. Mao nang nag-remind siya sa unang panahon ug nag-remind usab siya kanato karon. Nga dili ta nga importante sa kinabuhi mao ang pag-alagad, pag-witness, pagdala sa mga tao dili sa relihiyon kundi sa Ginoo. Kay siya lang mangluluwas. Miingon si Jesus, jutay lang ang mga Kristiyanos nga moapil sa pag-ani. Kay karong panahon na usab, daghan usab napoy mga tao nga agiani na nga anihon. Dito sa Africa, daghang mga tao na himong Kristiyanos. Dito sa Cuba, daghang mga tao na himong Kristiyanos tungod sa mga tao nga nag-share sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako usab adunay responsibilidad. Giluwasan niya aron nga kita maggamit niya. Versikulo 3, mingon si Jesus, lakaw kamo ug nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lubo. Unsa maning lubo? Sa Pilipinas walay lubo, pero diri sa among lugar daghang mga lubo, kanang wild nga mga iro, dagko kay ni ang ilang kanon, mga sapat usab, or kanang mga karnero ug uban pa kanon nila. So unsa may gingon ni Jesus nga kamong 72 ipadala ko kamo nga mura mo sa lugar nga mura mo og nating karnero aron nga naay daghang lubo, daghang wild nga mga iro nga paakon mo, kanon mo. Buti pasabot mingon siya moadto mo sa kalungsod og daghang mga tao nga dili gusto sa imong mensahe. So unsa man siguro gibati sa mga 72 ka mga tao nga muadto mo sa lugar apan peligro ang inyong kinabuhi. Bisan karong panahon na usab sa akong giingunan ninyo, kung naay mga Kristiyanos nga magsabwag sa maayong balita dito sa Saudi Arabia, sa Iran, sa Iraq, pwedeng mamatay sila dayon, pwedeng patyon sila.
Mao na gisulti ni Jesus nga pero sa ato sa Pilipinas subang lugar dili pa, apan sa ubang lugar daghang mga taong mamatay kung magsabwag sila sa mayong balita may tungod sa atong Ginoong Kristo. Mingon si Jesus sa versikulo 4, ayaw pagpadala og puntel o bag o sandalyas ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diya sa dalan. Kay kining mga Hudiyo sa unang panahon kung di na sa dalan, gusto silang mag-istoryahanay, dugay silang mahuman, friendly ba kayo ba? So, mingon siya, naay mong trabaho importante, ayaw lang mo pag chismis, kay ang inyong trabaho importante kaayo. Ang sulti ni Juan, versikulo 6, kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot o kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. So, ang giingon ni Dr. Luke, ang giingon niya nga kanang panghimamat sa ilaha, shalom, peace, pakigdait, mao inyong isulti sa familia inyong giadtuan. Versikulo 7, pabilin kamo ni adtong balaya nga miingon mong shalom, peace, pakigdait. Kung adto kamo, mingon siya verse 7, pabilin kamo ni adtong balaya, kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan, ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. So interesting na kaayo nga bisag mingon sila bisag unsay idalit ninyo kaninyo inyong dawaton. So sang semana dito ko sa akong asawa dito sa Ilocano, aduna sila pagkaon usab nga maglisod ko sa pagkaon, apan kay bisita ako gyapong gikaon. So mao siguro ni na experience nila nga bisag unsa idalit kay mipuyo man kasi ilang balay kanon gyud nimo. Versikulo 8, kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kanila. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug ingna nga ang tao didto sa hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. So mao na mensahe niya. Minsan kamo mag-ayo sa masakiton o magsabwag sa maayong balita. Nga unsay giingon nini nga moabot na kanila ang paghari sa Dios. Kinsa maning kinsa igasugo nila si Jesus. Kinsa may maghari kanila ang atong Ginoong Kristo. Miingon sila moabot na dinhi ang atong Ginoong Kristo. Mao na ilang mensahe. Versikulo 10, apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon agig pasidaan bato kaninyo, apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios. So, niingon si Jesus nga adunay mga lungsod usab, adunay mga tao nga dili nila welcome ang inyong mensahe. Nga dili nila magustuhan ang inyong mensahe mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Bisan karon gihapon, daghang mga tao nga dili mutuo, mosalig sa pulong sa Ginoo. Pareha gihapon karon. Apan si Jesus nagpasidaan. Mingani siya dinay taktakon ang abog ni anang lungsura. Versikulo 12, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, sa judgment, kay si Kristo mubalik aron paghukom. Mingon siya, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman ni atong lungsura kaysa Sodoma. Mingon siya, kay bulo mo kining Sodoma, kining Sodom
and Gomorrah gisunog ni sa Ginoo pila na kagatus kalibo katuig, pinakalibo katuig gisunog ni. Kay wala sila mosalig sa Ginoo, wala sila pagtuo sa Ginoo gisalig. Mao na nga mo na gipasidaan sa atong Ginoong Kristo sa lungsod sa mga tawo nga dili mosalig, dili motuo niya, ang mahiaguman ng lungsura mas grabe pa kaysa gisunog Manila ang Sodom. Mas grabe pa, adunay judgment, adunay paghukom sa mga tao nga dili mutuo sa ilang gisermon. Versikulo 13. Niyon siya, alaot ikaw kini mga tawhana nga dili mutuo, dili musalig. Mingon siya, alaot ikaw, mingon siya Chorazin, og alaot usab ikaw Bethsaida. Kini ang mga lugar nga gisirmunan ni Jesus nga siya nag-ayo, adunay daghang milagro. Mingon siya, kanang lungsura, alaot. Nga naman, kay sila nakakita sa mensahe, nakadungog, daghang gihimo, apan wala sila mutuo sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, alaot kamo. Og mingon siya, utro na ako, alaot ikaw Chorazin, usa ka lungsod, og alaot usab ikaw Bethsaida, usa ka lungsod, mga tao dito. Kay kun ang milagro nga nahimo didto kaninyo nangahimo pa unta dito sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto og nagpakita nini sa paglingkod og nagsulob og bising sako og nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Buot ipasabot, naghinulsol kini mga tawhana kung nakadungog sila. Apan kining lungsod sa Chorazin o sa Bethsaida, nakadungog, nakakita sa milagro ni Jesus, apan walay naitabo sa ilang kasing-kasing. Wala na efektuhan. Versikulo 14, sa adlaw sa paghukom, mas kaluyan pa unta sa Dios ang Tiro ug Sidon kay kaninyo. Katong Tiro giguba to, wala sila makadungog sa pulong sa Ginoo, makasasala. Mingon si Jesus, kanang lungsura karon nga kamo nakadungog, nakakita sa milagro. Mingon sila, mas grabe pa ang inyong mahaaguman sa panahon sa paghukom. So, sakit kaayo ang giingon ni Jesus. Dili komedya ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Nga sa adlaw sa paghukom, aduna gyud mahitabo sa mga tao nga dili mosalig og mutuo ni Jesus. Karon siguro happy lang kitang tanan. Apan adunay panahon nga mubalik siya og maghukom. So nagpisadaan siya, mao ni mensahe sa 70 ka mga disipulo ni Jesus nga mao na inyong isulti. Kini usab nga mensahe nila that happened 2,000 years ago, 2,000 na katuig karon, pareho usab ni. Mao ni mensahe usab kanimo ug kanako. Nga gipahinumduman kita nga adunay paghukom nga moabot. So wala kita kay balo kung kanus mobalik ang Ginoo. Apan mas maayo nga kita ready, preparar sa iyang pag-abot. Versikulo 15, nagpa-inumdum gihapon si Jesus, ug ikaw Capernaum, usa ka lungsod didto sa dool sa Lake Galilee nga iyang murag headquarters niya. Sila kining lungsura usab nakadungog, nakakita ni Jesus, nakadungog siyang sermon, daghan siyang gihimo didto, apan walay nahitabo silang kasing-kasing. Unsay gisulti ni Jesus? Ug ikaw Capernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Usa ka lungsod. So abi nato kadaghanan kanato miingon nga si Jesus siya gugma. Usahay ato siya makita nga siya gikadol, giaskwat siya nga bata lang. Apan si Jesus aduna siya giwarning kanato. Aduna siya pasidaan. Mingon kining lungsura nga nakakita sa iyang mensahe sa nadungog. Miingon siya hinuon, mingon siya
ibanlod ka didto sa impyerno. So adunay impyerno, adunay langit, adunay impyerno. So katong mga tao nga siging siguro siging magsimba, nakadungog sa pulong sa Ginoo, daghang giampo apan walay nahitabo sa ilang kasing-kasing. Wala makaturok ang pulong sa Ginoo. Walay nahitabo, wala sila mahibalo nga adunay responsibilidad nga ikaw giluwas. Aron nga kita usab ang responsibilidad nga atong isulti ang kaluwasan sa uban. Dili lang nato hutdon ang atong oras sa pagplano nga kita mo pauli sa Pilipinas, nga mauni akong paliton, mauni akong himuon. Dili lang kita ma-consume, mapuno sa huna-una ni adtong mga panahon, mga butang nga dili makahatag o kinabuhi nga walay katapusan. Imagine, miingon si Jesus, katong mga tao, katong mga lungsod, mga sa mga tao, mga lungsod, miingon siya, ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. So makalilisang ang giingon ni Jesus kung mutuo ka mo. Unya miingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Og ang musalikway kaninyo, magsalikway kanako, og ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Sa versikulo 16, ang magsalikway kaninyo, magsalikway ni Jesus. Ang magsalikway ni Jesus, magsalikway sa iyang amahan nga nagpadala kaniya. So, importante ang gisugo sa atong Ginoong Jesucristo. Kung ang magsalikway kaninyo, magsalikway usab sa atong Ginoong Jesucristo. Kung ikaw magsalikway sa mga ibang, sa mga nagtudlo sa pulong sa Ginoo, inyo usab nga gisalikway ang si Jesus ug ang amahan nga Ginoo. Unsa may nahitabo ito? Versikulo 17. Unya mibalik ang 72 nga malipayon kaayo ug miingon, pila man siguro ang gikaon sa lubo sa iro nga wild. Mingon sila, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila, pinaagi sa imong ngalan. So maayo ang balita nga bisan ang yawa nahadlok mipatuo kanila. Si Jesus mituwag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Wala ba mamatingala kining gisulti ni Jesus? Mingon siya, nakita niya si Satanas nga nahulog gikan sa langit. Kay kung atong tun-an ang pulong sa Ginoo, si Satanas anghel niya sa unang panahon. Apan tungod sa iyang pride, gusto siyang i-worship, gusto usab siya nga simbahon ang iyang kasing-kasing nahugawan. Mo nang gihulog siya dinhi. So sa gihulog sa amahan sa Ginoo si Satanas dinhi sa kalibutan, nakita ni Jesus. Nganuman kay didto man siya sa dihang nahitabo na. So mao nang si Jesus miingon, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Kay didto man si Jesus, gikan man siya sa langit. Dili man lang siya kay tao, kundi Ginoo si Jesus. Versikulo 19. Pamati kamo, gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin o sa mga tanga o sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat na didto sa langit. So dili da importante, ang importante di sa imong gihimo nganuman kay nahasulat na ganiya ang ngalan, ang imong ngalan nahisulat na dito sa langit. Bote pasabot nga ikaw makaadto sa langit. Kining mga taho na mipasalig ang Ginoo. Mga kaigsuonan,
unsa may atong himuon. Adunay duha ka pulong nga importante, warning ug pasalig. Nag-warning si Jesus sa mga tao nga dili mutuon niya nga adunay impierno. Mo nay warning. Og may pasalig usab siya nga adunay langit. Adunay kapuy-an. Miingon siya diri nga nahasulat na ang inyong ngalan. So kung dili pa mo sumusunod ni Jesus, tan-awa ang inyong kasing-kasing. Huna-hunaa ang gisulti ni Jesus nga siya lang ang makaluwas kanato, ang iyang dugo nga iyang gihatag dito sa Kalbaryo mo'y makapalimpyo sa atong sala. Kung ikaw mo tuo sa kinising-kasing ug nga kung ikaw maghinulsol sa imong sala, pasaluong ka sa Ginoo. Mahasulat usab ang imong ngalan dito sa langit. Aduna usay warning nga kadtong mga tao nga nagsigagsimba, membro sa usa ka relihiyon, apan gikalimtan nila ang gisugo sa Ginoo nga daghang mga tao nga kinahanglan anihon, apan ikaw ang imong huna-huna yutanon lang, ang nakalimtan nimo ang pulong sa Ginoo nga aduna kitay responsibilidad, aduna kitay trabaho dinhi sa kalibutan. Hinaot po nga kini makaturok sa atong kasing-kasing, maka-impact nga adunay mahitabo sa atong kasing-kasing nga magatulod kanato sa pag-alagad nga na kaniya. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong, sa imong warning, sa imong pasidaan. Daghang salamat usab sa imong promise, sa imong gisaad nga ang among ngalan nasulat na dina sa langit. Ginoo, for other people, sa ubang mga tao, this is a sad message. Apan sa mga tao nga mutuo o musalig sa atong Ginoong Jesucristo, kini ang malipayon nga panahon sa imong pagbalik. Hinaot po unta nga ikaw magasulod, nga kami magahuna-huna sa imong mensahe karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.